Maayong buntag mga dol. Aniya nasab ako karon. Adun ako'y usa ka video nga din inyong makita ang mga lansa nagikan diri sa Luoc City paingon kini ngadto sa Surigao City. Mga dol, diyan ako nakasakay sa lansa. Ako sang videohan ang akong lugar samtang ako nagsakay na. Kaya ako kining tanawon o kay kayo pagkagana sa among lugar mga dol. Kani nga lugar din idol og maghangin-hangin. Habagat amihan safety kayo nga lugar. Way koy daw ang mga lansa ug mudunggo. Kung muhangin man siya, delikado. Habagat man o amihan. Dol, tanawa dol. Ang among lugar dagat unya bukid, diretso dagat. Okay, ito na. Ning sutoy na ang Gabriel nga lansa nga akong gisakyan. Paingon na kini siya ngadto sa Surigao City. Gikan kini sa Luoc City, Barangay Matingbi, San Jose, Dinagat Island. Dol, tanawan ninyo, gana kaayo nindot ang among lugar. Daplin sa dagat nya diretso bukid. Anaw kung kinsa katong mga taga Dinagat o muni ang Luoc City, paingon kini ngadto sa Hakis, San Jose, sa poblasyon sa Dinagat Island Province. Okay, pagkagana, linaw pagyud ang panahon karon, linaw ang dagat, maayong ibiyahe. Tanawa ninyo mga dol, anaw Hakis, Barangay Hakis, sunod ana ang San Jose. Okay, mao kini ang San Jose na. Mo ni siya ang pantalan sa una. Unya kay girepirman karon to sa Luoc City. Ibal is temporary lang dito. Mubalik ra ni diha kung maayo na. Anaw improve na kayo ang maong lugar. Ug daghan na pud ang mga turista nga moanha diha. Tanawan ninyo ang among lugar na pagkagana-gana. Okay kayo. Baybay to ang dagat. Mga isla-isla dito sa Pikas. Atong lantawon kaya ron mo hikayat nga moanhi dinhi sa among lugar. Mga turista. Naibuya nga pula. Okay, mao kini ang tanghaga ning lugar sa isla sa Dinagat. Kay adunay isla nga lalaking bukid. Anaw, daghang salamat guys sa inyong paglantaw. Comment lang. See you next time. Daghang salamat sa inyong mga pagsunod sa akong mga post. Mayong hapon, mayong buntag, mayong gabi kanatong tanan mga idol ko dinhi sa Facebook.